pa, pre. Matutog pa. Join na nato rin pa imno to ko kay mura mag laay kita rin duha, pre. Matay pre, di ka tama. Dihado ato iya asawa pre nga. Grabe mo sa to kay iso pre. Isog dito, pre. Iso kayo to pre. Ah. Ato ba tong ito, pre? Makita na to. Aw, so imagine pre og atong nagtuon pre kay aron makainom dyan ng coke magulay pre nya. Pre, murag mga Ikaw daghan pa man dyan basig. Ituturo na tong lubot. Mao lagi lamay tagbintian na to gamay, pre. Mao lagi pre. Asa po tawa mati kwarta pre. Pagkato dili itong tulo ka ang pare na kami nga. Ako ra sa gilaay mo kuha niya ang tagay ani niya. Biya pangitaon. Uy, pre, naa na dai naara man dai daari di. Ganina ra jud pangita ni kauban pre kay ako ra isang tagay are. Oh, na akong kauban. Ah, jolo pre kay day among coke pre giinom na mo pre. Matay magkautiton man lubot pre. Ato na ibintay diri, pre. So imagine pre kato ning ibinte. Sakto sa ni pre i sagot la. Oh, pwede. Ah, pwede nga pre. Oh, ito pre. Sa swerte ka pre, nga ningabot ka nga nap nag-inom umikog, amo gidapit subir pa pre. Maikog man pre kay tikri ko to yung asawa. Mao lagi na nga na ngita ko kauban pre kay ako ra isa dadto. Ay sus. Sakto ka to, pre. Ito pre. Asa mo to makita to si parang pre, pre. Kita ko ba't magtagay? Chat-chat ba? Ito mo to nakita naglaba dito sa ilang bay. Ay! Nga ba? Sa pre, under na isa sa iyong asawa pre? Iso kayo asawa pre, tigre basta na tigre. Ah, so na to istorya dito pre. Asa man siya dapit ah? To sa ilang bay. Ah, sa sa ato ato. Ay, sorry pa kay. Sige sige. Ya pre. Ah, sige pre, basin di mo balik, balik ko sa mo ha. Ah, balik, pre. Ako ra isa yung kong bidaan. Ayaw wala ka pre ha kay mubalik lagi mi pre. Ah, magkakuhat ko ni pre. Ah, Oh, sige, pre. Kuan sa pa pre. Okay, amo kuan. Oh, sige pre, pre. Sige pre, mo adto na pre. Oh, sige pre. ha? Ayaw wala ka pre. Wala pa na pre. Daog man to, under Isaya man to pre. Sos. Minusa din na din ano? Pre. Si parang pa laban mo dito na. Oh. Kagabo pre. Uy, pre, suga gud mong laban no? Mao lagi pre. Matay pre sa kadaghan ng labungon pre. Nagkupal og napalutan sa niyong kamot pre. Sus, pre. Uy, pre, correction pre. Ano pre? Dili na sa kadaghan sa labunon, pre. Kung dili, sa sabon nimo gigamit, pre. Kay gamit ako, pre. Kati, laundry soap. Ano pre? Ang hari sa labada, pre. Sige pre. Oh, pre. Sige pre, kayo palit ko karon ato tindahan ng suki. Okay, pre, okay, pre. Kanang time pa, pre. Ano? Maglaba man ka. Saan? Kontrolado kay kontrolado de ka sa mga asawa. Kanang under desire de ka, pre. Kanang maglaba man ka, pre. Mao lagi pre, og di ko mo laba pre. Kinaisugan sa itong asawa pre. Murag bulldog. Og di ko sugot pre. Matay di ko ka dog. Ha! Di ko pwede sige pre. Ay, ay. Di, under desire, pre. Isog na asawa pre. Isog din ay. Isog kayo. Mao sa Wa. Oh, yan eh, pre, parang pa, pre. Under desire mo rin siyang asawa, pre. Oh, Uli kayo na. Isog kayo ang asawa na pre. Isog lagi na ka to. At saka, bukid na labunon. Uy, ay. Ano pre? Oh. Ikaw rin pre, hindi ka ma dili ka malaba pre. Ay, Nga nang sus. nag-endorse man nga og sabon. Hindi Ay. ka malaba. Di, sa tinuod lang, pre. Ako to, pre. Di, ito kumulaba, pre. Wa ko'y trabaho sa bahay, pre. Di ba, pre? Kabag ka, pre. Oh, kani si pare. Hari ka, pre. Hari Oh, ni silang pre. bay. Hari sa bay. Kanang asawa, singkahan ako sa... Well, laba dito. What? Ako hari sa bay. Ah, Wa mao na na, malaba. mao na si pare. Nga na kung kaiso, pre. Ang asawa, pre. Karasing ka na. Bata, pre. Karasing ka. Ano, Oh. pre, ang asawa. Wa ko'y trabaho. Buot na pre. Ay, pre. Tinuod na, pre. Asa naman to hong banay? Ganina naman to hong gisugog ginamos. O pa man mauli. Basta nung nagpagibaki ito. Hong tawagan to pre. Ito yung nasa asawa. Pre, doon na may nanawag niyo pre. Tawag pre oh. Imo ron, pre. Sama na pre. Asawa na ko ba? Ah, tay. Ala darling. Ay, Asa naman ka? ah, di ako silang pa. Ganina naman ka hong gisugo. Wa pa man ka mauli. Ah, Damay labuhonon nila daghan kayo. Naghampuog pa. Unsa man ka diha? Basin og nana kay gibaki-baki diha. wa ma, wa man. Nag, ko dali. Darling. Darling, mo, pre. Ah, pre. Mo, Oh, nanay sa ko kay. Uy. Eh, ano ka? Mo uli sa ko kay. Kay? Kay ang labuhonon. Di ka mauli. Ha, mo uli na. Kay. Okay. Kapila ko ni gabi. Ha, Damay imong labuhonon nila daghan kayo. Damay akong dinugan daghan kayo. kaya ra gina nako. Ang dali. Oh, Ingon ka pre, kuan pre. ah, Tawag kasi siya pre. maulaki na, ma, pre, wa mo kay. Wa mo koy anak yung kagabi, pre. Ah, wajud pre, wajud. Pre. Ah, sige, mo hinay na sa ulo. Shit sa pre. Oh, Shit sa. Di sa ko pre kay. To grabe isog ng asawa pre, murag irang buang pre. Motor. Di, siya, Oh, sige sige, dito ko gamay. Usa usa. No, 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 no. Sa pre, kasi sa ka doon. Laban ko lang. Uy, dito pre. Ah. Pre, pre. Pre, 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 pre. Pre. Direte. Matay pre, asa man to pre? Kuha ning galit ra man ning lakaw pre. Mo pa rin pag-abot na pre. Kay, di nga nung kuno. Buti ing mura man tunay kahadlokan pre. Kisa may sing kisa yung tawag niya. Escort mo to namoy nanawag sa cellphone kinsa tong bayha bayhana. Asa mo kuno ingon sa pre? Ingon man nga. Kuha na kuno kanang daghan labunon. Nambog na to na dire ganina pre nga. Kanang sisa ko ni hawd sa ilaha pre. Dagan lagi pre. Ah, adlok ko pre ba? Patay. Adlok rito. Tatataraw na ro sa.